taniron kung tinuod ba niya imba. Ituyo ka sa usa ka angle, seryo. So murag 20 Osmeña niya. Kay Red sa ang pangan. Kay Red sa ang pangan. Nya Red sa ang ipangita. O 50, seryo, Osmeña, Red, ulo Red. Sige, tarunga o kwinta. Karon gidiga na si mong katubangan ng ipangita ni mong 50. Oh, din imuha ko anoy. Nya kining inyong champion nga si Pangayog 50. Nya kining inyong champion nga si Pangayog 50. Aw, ma 50-50 ang labas sa pagsulod ani nga battle. Kay dili imong mga nakontra, kundi ang pagpangayo og 50 ang tinuod ni mga struggle. Napuno ka sa sumbag sugod intro hangtod ender. Usa ka round gamit ra usa ka angle, ipakita ra nako sa inyong champion kung unsa mo gama ang tinuod nga nay title. Kaya kung pagka-champion ra ang kanunay nimong ibida, well, di ka kalahos. Di lang ni basta pasikatay, kinantsaway, pakusganay ni gapos. Champ versus champ, aw, binunalin ni bakos. Usa ka bet laban sa tulo, aw tanaw na turon kung kinsa nato ang malus.